Footnote to Youth is a story by Jose Garcia Villa that was published in 1933. This is a simple but poignant story that compels the reader to value love and desire. Sometimes, what we desire in love may not be the best thing to do. Sometimes, we make decisions which are emotional and lack proper understanding, and they end up defining and shaping our whole life. This is particularly true when people are in their youth. They are young and hopeful and want to follow their every whim without giving it a deeper thought. Ako diay si Dudong, 17 ang pangidaron ni adto. Buutan, kugihan, ug naay gamay panganduy para sa akong ginikanan. Hangtod niabot ang usa ka adlaw. Gato pud ani oy. Ano yung pangalan? Nais kong malaman. At kung may nobyo ka na ba? Sana na may wala. Di mo ko masisisi. Ako dahil si Dudong, ikaw. Ako dahil si Tiyan. Sige ako eh. Salamat. Paghuman ni Adtong Hitabua, napagtanto ni Dudong na hinay-hinay na siya gugma ni Tiyang. Pag-ibig ko'y aking sinulat at ikaw ang pamagat. Sana naman ay mapansin himig nitong damdamin. Andam na ko, andam na ko, musulod sa kinabuhing minyo. Gihigugman ako si Tiyang, pero unsaon, unsaon nako pagsulti nila mama o papa. Naadlok ko. Ga, nalipay jud ko sa tong anak na si Dudong. Ngano man ga? Sa una, bata pa kay si Dudong. Dagan diri, dagan dito, niya tataod, buhila. Pero karon ulitaw na. Itaw ga, no? Pero dako jud ko kayo, panganduy para ka Dudong. Kay pila ho si Dudong may mong negosyante. Niya makatag-iya og business. Kanang dako niya, makapa-iahon ta niya sa katong kalisod karon. Unta ga, di mag-asawa sa iyo si Dudong. Di lagi na ga, si Dudong pa. Ma, pa, abot na ko. O siya, biyaan sa muna ko kariyo diya ha? Di ma. Sakit dito, ngipon pa? Abot naman dong, mawaan. Hindi daw ipaibot na. Pa, gusto na akong pagkaslan si Tia, pa. Pa, gusto na akong pagkaslan si Tia. Dong, kinahanglan, Jud. Pa, hindi ko man ako siya kung niingon ako niya. Pero, bata pa kayo para musulod mo sa kinabuhing minyo. Pa, 17 anyos na ko. Nalain na yung mama. Pa, papasabot ba na nisugot na ka na pagkaslan ako si Tia? Oh. Huwag nga kong mahimo, pa mo may gusto. Pero, kinanglan imo ng panindigan yung desisyon. Oo pa, panindigan na ako. Istorya na nato. Human atong hitabua, nisugot na ginikanan ni Dudong nga pakaslan si Tiyang.
Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pindik ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko simula ng matanto. Nabalang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Sige na, Utong! Utong, tarungan ko itong bilangkan! Bilangkan! Sige na! Wala, nakita na ko! Utong pa! Sige na, Utong! Tarungan ko itong! Sige na! Utong! Laki, imong bata, day! Pagkaumag panganak ni Tiang, abi nakog sayon ra musulod sa kinabuhing menu. Yala ko! Papa, put na ka! Kada ko buwan, asa yung mama? Wanda, buwan si papa! Mas mama! Ma, na si papa nabot! Unsa? Buwan na po! Sige ra magbuwan! Tagaadlaw na lang buwan! Gikapoy na si ko, sige buwan! Kung mabalik pa lang nakog panahon, kung mabalik pa lang ang tanan, untag gikabot na lang nako ang akong mga pangandoy. Untag wala na lang ko nisulod sa kinabuhing menu. Sakit man pamalandungon, nga di nako mahatag ang mga butang nga gikinahanglan sa akong pamilya. Naklas! Oh, pa! Ikaw na ka? Oh, ah, doon na dali na mama eh. Nag-blast. Na ako iingonin. Oo, oh, isa man. Isip amahani mo, libaw na magkaon sa kalisod ang kinabuhi. Ako, ang ako lang, ayaw sa pagminyo sa'yo para sa kayuhan sa atong pamilya o para di ka masinati sa atong kalisod ka. Opa, promise, di pa dyan ko mga sawa. Tumaran sa nako ako. Salamat kayo sa pagsabot na. Tana pa, mga awan na to. Pang, yan muna po tayo bukas. Last na ni, pang panihapon. Yan muna tayo pamahaw. Ah, sige ma, ako lay bahala na pala. Ma, pa! Abot ako! Ma, pa, si Tina. Tina, aling ka, sari? Eh, kuhaan sila ako ng mga gamit. Uy nak, di ba niingon ko nimo na ayop sa pagminyo? Kay sayo pa kayo? Pero pa, love na ko si Tina. Gusto na ko nilang panindigan. Dili, pagbuwag mo. Uy, Blas! Naguol si Dudong sa nahitabong lalis nilang duha sa iyang anak nga si Blas. Busa ni ini na malandong si Dudong
ug nagunahon na nga mangayog pasaylo sa mga pulong nga iyang nabutan. Nasnap! Ah! Ano pa? Sorry sa naingon na ako ganina ha. Pero karon kasabot na ko. Sige. Taga na ti kag permiso na pakaslan si Tena. Hinod pa? Oo, nak. Salamat kayo pa. Salamat si kayo. The clear message of the story, Footnote to Youth, is the need for calm and patience before making life-altering decisions. It encourages the young to not let hormones and emotions get the better of them and then rue the consequences. Blast kisa mo itong anak. Ge. Ano maliksa? Giwa.